Okay, may buntag ka na itong tanan mga igsoon. May buntag. So, nagmalipayon ba kita sa pag-ari sa balay alampuanan, no? Sa matag adlaw ipapahulay ato gining ginapaabot nga makahimo kita sa pag-ari, sa pag-ambahan, sa pagsimba, sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Okay, so Saturday, Sabat, ang nagmo sa pagdala sa leksyon si Sister Simon Beth, no? I thought nga iyahan na ning nahuman ang atoang pagtuon sa atoang leksyon kay medyo dugay-dugay naman eh. So I don't know if asa kutob si Sister Indak sa pagdumala ni ang atoang leksyon na agihapunta sa mahitungod sa ang gamhanan nga saksi, no? Ang gamhanan nga saksi. So, ahaman ta kutob ani sa gamhanang saksi, Sister Indak. Ahan man tataman. Umana daw sa mga pamagi. Ato rin tapuson largo kay panapos namin napilin din eh. So, siguro na mo, mag-recap lang taong mga kuan. Si tawagan na, may tungod sa itong mga nakatuna ni ining may tungod sa gamhanang saksi. Speaking of sa itong leksyon, nalipay kay ko kaganiha pag lingi na ko nga naa si Kuya RR. No, kay si tawagan na, mahay man to siya, kay daghan to siya kayong bala. Lami kay ito pangutanon, kay daghan kay siyang itubag yun. Isa ka pangutana, daghan kay bersikulo maangin. So muna ako ang ganahan kayo kay makakaton ta og mga bag-ong mga pulong sa Ginoon pinasika diha sa Biblia. Si RR. Napay gibalikan. So muna, so sa dili pa ta magsugod, gihangyo na ko ang tanan no sa pagtindog, mangayo ta og lamdag diha sa atong buhi nga Dios mahitungod sa atong pagtuon. Pinaagi siyang mga pulong or espirituhanong kalanon. Mag-ampo ta mga igsoon. Amahan nga langitnon, dalaygon ka sa among kinabuhi. Ginoo, ikaw ang among ginasimba sa matag adlaw sa among kinabuhi. Nining adlaw ipapahulay amahan, nagapasalamat kami og dako nga diin ikaw sa gihapon sa kanunay nagahatag ka namo og proteksyon, nagahatag ka namo og panalangin. Daghang salamat Father God sa imong espesyal nga adlaw nga gihatag kanhi kanamo karon. Daghang salamat sa opportunity nga makahimo kami na usab sa pagsimba, pagtuon sa imong mga pulong. Daghang salamat sa imong gihatag nga proteksyon sa paghatod nimo namo nganhi padulong sa balay alampuanan. Daghang salamat amahan ining higayuna nga makahimo kami sa pagkaon sa espirituhanong kalanon. Amo ang gilauman nga amo ang madawat ang imuhang panalangin pinaagi sa pagtuon, pinaagi sa kahibalo, pinaagi sa imuhang mga leksyon nga magamit namo nga labing magkinabuhi nga labing duol nga kanimo. Father God, daghang salamat sa tanang butang, bisan pa sa mga butang nga among gihandom ug sa mga ulabot nga mga butang. Tanan among gipasalamatan pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus sa mga personal manluwas. Amen. Ang lingkod ta maigsoon. Gamhanang saksi, no? Ang matag usa ka nato ato nang nakatunan sa mga nanglabay pa nga mga leksyon, sa nanglabay pa nga mga pagtuon sa atong kinabuhi gikan pa sa gagmay pa ta. No nga we are kanang gitawag diha sa tilan sa Ginoo aron mahimong mga saksi, no? Where in fact napay mga grupo sa mga tao nga ilag yung gi-consider nga ang pagiging saksi is gihimo na gyud lang relihiyon, no? Nga sila ang tinud-anay nga gitawag sa Ginoo kay sila gitawag og mga saksi ni Hiyuba. So kitang tanan we are all witness. We witness how God works. Giunsa ang kinabuhi ni Ginoong Hesukristo dinhi sa yuta og pinaagi sa iyang misyon nga iyahang dadon nganhi sa kalibutan ang iyahang gingharian aron sa ingon ni anak kita nga mga magtotoo muduol og mahimo kitang mga niluwas puhon, no, or ugma damlag. Sa mga tawag na sa mga panghitabo sa kalibutan, no, especially karon if you are going to observe ang atong kalibutan, anaa na kita makaingon gyud tag katong mga nagtuon bitaw sa Biblia nga naa naman gyud siguro ta sa katapusang mga adlaw, no?
Si Kuya Makmak atong last Sabado, naglantaw ko sa live, nagtestimony siya mahitungod sa linog. Daghang nanggahisgutan atong mga linog-linog. Until now, kagabi na po linog. Another 5.2 or 5.6 ba itong linog? Na dito nahitabo sa Tumoy sa Pilipinas, naapod sa Tunga-Tunga sa Pilipinas. Kanuna yung kalinog. Kunya ang mga tao, murag nahimo na lang ang joke sa Facebook, mahitungod sa linog. Ingon pa akong estudyante, sayon ra kay ng linog pagpahunong sir, pasigahon rang suga. No, something inana, nahimo siyang komedya, nahimong katawanan. Pero actually, kung mulantaw ta sa Biblia, ang linog is isa sa mga timailhan. Nga ang Ginoo mo balik na. No? Where in fact na ay usa ka bantugan kayo nga mananambal karon sa Zamboanga del Sur, nga nagwali siya nga ang Ginoo di na mo balik. Kapoy-kapoy lang daw taghulat. Di na daw mo balik ang Ginoo. Kung nakakita mo na sa Facebook, no, naasa tumapik, insa langay-langay lang mo hulat-hulat sa Ginoo. Di na mo balik si Kristo. No? So muna makaingon ko ba nga unsa pa ni sa klase nga mananambal nga lahi man pud ang iyang prinsipyo. No, nga naatoy usa ka pastor nga naghimo og si tawagan sa Facebook kani content ngayon siya nga unsay kalainan sa unsay kalainan sa kanabang fake nga healer o kanang healer nga gikan gyud pinasikad sa Biblia, no? Naisgutan man gud nato niadtong mga nangaging mga leksyon nga kita aduna pud kitay gahom or katako sa pagpangayo. So muna, so iyang gihatag example ang sa Bible di ay ang tanan nga nahisupak sa pagtulun-an ni Ginoong Jesucristo, ang gahom nga anaa niya is dili gikan sa Ginoo. So simple ra kayo, pagwalay pa lang niya nga di na mo balik ang Ginoo, it is a contradiction sa gisaad sa Ginoo nga mobalik siya. Amen? Mabitang sige tagsimba kay gusto ta nga inigbalik sa Ginoo, luwason ta og apel, no, maapil ta sa unang pagkabanhaw. Kay mao na sa atong nakatunan, banhawon man gyud, madautan ka og si tawag na mamaayo or mataro. Pero atong paningkamutan nga dito ta maapil sa unang pagkabanhaw. So muna, kung atong lantawon ang iyang principles of healing is nagwali siya sa supak sa balaod sa Dios, no? Isa pa po, another thing katong gi-mention sa usa ka pastor sa Facebook, iyon siya, how come nga ang nag-perform og miracle or kanang pagpangayo is namaligya po siya og lana pagkahuman niya og panambal. Baligya mo na itong lana niya, tag 1,000 man dayang ang sitawag na garapa. So purting mahala kayo. No, kung atong sa mga term ba karon sa mga kuan, mga paldo, nakapaldo. Wa ko kasabot gyud ang paldo ay sila ko kadungog sa mga estudyante. Ang Biblia sa dihang si Pedro ning adto siya sa usa ka sinagoga, ni adto siya dito sa usa ka simbahan kung sa karon pa na nga setup, ni adto siya sa usa ka simbahan. Nakalabay siya usa ka bakol nga dili ka lakaw. Unya manglilimos. Then iyang nangayo siya kang Pedro og limos. Giingnan siya ni Pedro, wala koy salapi, wala koy bulawan, wala koy say tawag na silver, mana nasa Biblia. Silver and gold mo na yung gingalan. Wala daw siya ato. Ang naan niya is gahom sa Dios nga pwede niyang ayuhon tong tawhana. So iyang giampuan, and then paggahuman, nakalakaw ang tao, wala siya ning dawat og bayad. Nadawat ninyo ng libre, inyo po nang ihatag nga libre. No, how come ayuhon ka, ampuan ka, then paninglan ka 1,000 paggahuman. Ay para daw to maintenance. So makaingon ta ba nga lahi ra gyud kayo siya sa principle sa Biblia nga ang pagiging gamhana nato, no? Ang gamhanang saksi man itong leksyon. Naatay katakos sa mga butang, especially in using the using the name of Jesus Christ. Yan bang in Jesus name. No, atong nakatunan nga pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo daghang mga butang nga imposible unta pero mahimong posible tungod sa atong pagtuo o tungod sa paggamit nato sa pulong nga in Jesus name. So I hope or I know nga tagsa-tagsa sa tuwa dinhi mabata, mahamtong, malalaki, mababae. Nanagid tay eksperyensya nga murag imposible pero nahitabo, no? Murag imposible pero nahitabo. So ato dang pangayuan si example si Kuya RR since siya ang
bagong naabot karon. Na naka-experience ba ka og in Jesus name nga nahimong powerful ang word nga in Jesus name? Example, sitwasyon dayon kanusa. Ang nahitabuan na to, naami gibisitaan nga usa ka babae, nalimot lang ko sa to, si Ate Joy, Joy man to yung ngalan. O niya to may silahang balay, as in, ang yahang half sa atunga sa yung lawas, padulong na gyud og kadugta, patay na gyud kay kanang lagom nga ba, puti kayo siya ang iyang upper nga body, pero kaning iyahang lower nga body, gikan siyang paa hangtod sa iyang tiil, kanang grabe gyud nga nang lagom nya ana gani siya nga abi ninyo pastor, brother, kuan biya kanang andam na jud ko mamatay tanawa gali naana ko andam nga sanina nya mura mo to siya pasiksihon. Mubo pag yung kayang sanina, ingon ganito siya nga ang giandam na niya iyang sanina para lubong. Siya nga mao ni ang akong sanina nga gusto na ko suoton para lubong. Nya daghang mo bisita niya mga born again. Unya murag kuan po to siya, believer po to siya ni Kibuloy, kana may picture ni Kibuloy dito, murag pong Santos Kibuloy ba. Ibutang dito sa dapin sa iyang naw. Wala na po meaning touch dito sa ilang mga kuan, pero sa dihang ipasulod mi ni sa iya dito sa Tagbalay, nya naa pa ganitoy nag-Bible study po daan sa iyang mga born again. Kami ang iyang ipasulod sa iyang kwarto gyud nya kami ni uban ni Brother Janjan din sa mga kaubanan po sa simbahan. That certain moment, Jod, nag-ampo mi niya, niya, I don't know what's that feeling, pero something yun is, kanang flowing ba? Nag-flow mi dito sa, kanang, when we are praying ato nga babayi, something is flowing inside of us. Gagani, sa among pag-pray niya, natingala gani siya mismo, kaingon siya, kalit og lihok iyang tiil. And we just pray nga, in Jesus' name, niya na rin siya nga, abi ninyo, brother, pastor, nikalit biyag lihok ang akong tiil sa diha nga nag-ampo mo sa kuha. And to that moment, hangtod karon buhi ra mangyap, nabuhi siya ayo igsoon. Dayon pagbalik na mo, sige balik-balik dito, kusog kay siya mabaklay niya, siya pag mangita pag yun among kababol studyhan ditong napita. And I believe nga, katugid pong grabe ang power in Jesus' name. And there was also mo lang ito ang amuang experience ni Brother Janjan nga, the power of Jesus Christ Jude is kanang grabe gid ka powerful that time. Okay, so until now di ay ang matag usa ka nato naka-experience na mangyud mga inani in a simple way in kanang dako nga aspeto, no? Pero ang atong hunaon sa panghitabo, no? Sa experience ni Kuya RR o sa atong nakita karon sa Facebook na daghan kay magpamatuod nga tinuod jud lagi, no? Nga gihikap lang ko na ulian din ko ang bakol na kalakaw. Sa scientific nga mga principles ana, kung daton ta na sa science, gitawag na siya placebo effect. No? Placebo effect. Unsa nang placebo? Nagtuo ka nga maayo gid ka inighikap niya. Ang imong lawas muhimo na siya og mga si tawag na kanang dopamine ba? One of that is dopamine nga maapti ka. Mahimong positibo ang tanan nimong una-una and then makahimo ka sa paglakaw. No? That is placebo effect. Nagtuo ka ba? Positive thinking. And then right after that one, inigkahumana na, iniguli ni Musbalay, maluya na magkakapil, balik. No? Anong naluya man? Kay dili man to complete healing. Sa Biblia, og ayuhon ka sa Ginoo, complete healing yun na. Pag mo yung complete, wala yun na automatic. No? Paras ba itong gingon ni Kuya Rar? Ngantod ka ron, nabuhi sa gyapon. No, nga naman, Ginoo man ang nag-ayo. O ayuhon ka, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, nga tinuod yun, nga pagkaayo, gikan sa gahom sa Ginoo, mahimo kang complete healing, dili kay partially healed. Kung dili, complete healed. Kompleto yun nga pagka-healed. Okay. Sa atong pagpadayon, another pangutana, wala may pangutana ko na ito ang leksyon. Panapos na yun ang nabili na niya. Ako lang himuan ng mga wala na naman tapusan ni Sister Simon Beth itong Sabado nga. Wala na time. Sige. Mangutana lang ko pa, mga practical questions ni siya. Na ba may gustong ayuhon sa inyong kaugalingon karon? Pinagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Ha? Na ba mo yung mga gustong maayo? Not necessarily nga sakit sa ngipon, sakit sa gilanat.
No, sakit sa tiil. Nabatay mga gustong ayuhon sa Ginoo. No, sa kaganihang kadlaw naglantaw ko sa Facebook, naglantaw-lantaw ko mga word of God. Daghan mo kayo sa Facebook. Basta maka-view bitaw ka og kanang mga magwali pero paminti na pud wali ang makitan. No, inana no sa Facebook og maglantaw po ka og binuang ko tanan makitan. Ngano kana? So kaganihan na isa sa ako mga nakita dito nga si tawag kana nga ang atoang kinabuhi daghan tang ayuhonon. No? Sa pagkatao nato nahimo na tang nahimo tang candidate of death, no? Pagkatao pa lang nato ang atong punteriya kamatayon gyud na ang ending ana. Wala gyud nalipay nga na tao nga moabot siya og parehas kang Mitusalam nga pila to 900 years, no? So tama ra gyud tag swerte na kay maabot og 100 or 80 baka. So inana nga daghan no tang mga brokenness atong kinabuhi nga kinahanglan nato muduol sa Ginoo sa kanunay tungod kay naatay gustong ihatag or i-offer sa iyahang i-perform ang iyang power to heal us. Not only the physical means nga nagsakit ka, nagdaot ka, nagka-cancer ka, no. Daghan pang aspeto sa imong kinabuhi. For example, your relationship, no. Kinahanglan nimo nang i-offer sa Ginoo, ihalad na sa Ginoo para iyang i-heal. Para in Jesus name mahimong okay ang imuhang relasyon. Ang imong batasan diha towards imong silingan. Kinahanglan nimo na siya giampo kanunay para ang imong pagkaikaw is okay sa tibuok banay sa imuhang silingan. Wala gyud sige panglibak nimo. No? So atong the other 2 days dito mi sa Tambulig Main, nagtapok-tapok ang mga maestra, kalandrakas lang, nay maestra sa Sumalig, taga Suba, nay taga Basakan, taga Tiparak, napoy taga Bukid, napoy taga Lungsod, tapok-tapok mo dito. Lain-lain lang yun ang ilahang sumbong. Naniin rin ko nga, depende yun din siya sa school head, no? Na ay mga maestra nga sigig panaway po sa school head. Na po yung mga maestra nga sigig panaway siyang kauban. Yan, naghulat lagi ko, nga nay mo daot ni Indak. Kanay na ba? So ako ang ipangutanan dito nga, unsa po na si Simon Bet dito pa, blind ko nga okay lang. Katuba ng bagong nang item ba sa mape. So mo to ning sila labutan ni nang sindak. So nagulat gyud ko nga naagi mo ingon og maot nga word kay ako untang dutan og samot. Bitaw so inana ba nga akong punto din ang ato ang kinabuhi bisag unsa pa tong role ning kalibutan na kinahanglan ta moduol sa Ginoo, no, para maayo nya ma-heal ang atong pagkatao nga kita completely healed ta diha sa tubangan sa uban. Dili maot, dili ta masakiton sa lantaw sa uban. No? Kay maot kay nang inigabot pa lang nimo, mabungkag na ang tapok. Kay hadlok nga musagol ka. Kay unsay tawag na maot ka nga pagka unsay tawag na impluwensya. Moingon dayon ka nga nahimo kang rason sa toxic nga environment. So maot na siya. How about yan ang gitawag nato financial? No? Gusto ba ta maulian ang atong financial in Jesus name? Ha? Umulantaw ta sa mga wali bitaw kanang mga prosperity preacher, maayo gyud kay sila mo. Muhatag nimo mga pamaagi nga pinaagi sa imong pagtuo, mahimo kang prosper bisan pag unsa imong trabaho, basta kusog lang ka muhatag diha sa Ginoo. So inana ba no? Apil ba sa ato ang pagsimba sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nga ato pong giampo sa Ginoo nga ayuhon pud nga atong kalisod. Amen? Si Kuya RR, nakita na ako dito po, gihapon sa eskwelahan. Luya sa mga pastor, oy, maligya ang ice cream. Pero nadasig kayo ko nga naman, daghan mo palit. No? So that is a one way of surviving on that day. Kaingon ko nga, sakto yun ang Biblia. Daily bread ra yun ang ihatag sa Ginoo. No? Gipaampo ra yun ang daily bread. So ako every morning, bisag wala man ko na maligya, igo raman jud ko mo duty, pero I still pray. Nga Ginoo, panalangin nga akong adlaw nga pinagi sa akong trabaho makahimo kami sa pagpalit sa among mga panginahanglanon sa matag adlaw. So inana ba no? At kinahanglan natong iduol sa Ginoo, atong i-offer ang atuang kinabuhi in Jesus name. Kaya ang kinabuhi sa tao dili siya sayon, dili siya easy. Kung atong lantawon ang history sa Bible, panahon ni Moses, sa dihang ikuha niya ang katawhan sa Diyos gikan sa Ehipto padulong dito sa Yutang Saad. Along the way, naka-encounter sila og kalisod. Na problema sila kung saon
nila pag ikyas atong nagukod nila nga mga sundalo nga mapatay nila, unya ang ilang agianan dagat na Red Sea. Unsa gihimo nila? Ha? Sige sila Moses, unsaan mo ni duol na kayo ang mga kontra. Unsa gihimo ni Moses? Nagampol siya sa Ginoo, iningon ng Ginoo, sige ayaw ka balaka. Kay ang inyong pag-agi din ha, ako ang say gihimo sa Ginoo. Gitunga niya ang dagat, no? Gitunga niya ang dagat para makahimo sila sa pagtabok. Unsa may konsepto atong nganong gitunga pa man sa Ginoo, nganong wala man niya giwala ang dagat, himo niyang disyerto largo. Ha. Nganong wala man giwala sa Ginoo nga gimagic ana gihimo niyang disyerto. Nganong gipikas-pikas pa man sa Ginoo daw ang dagat. Pastor, atong pangutanon pastor, unsa kay principles of God? Nganong iya pa bang gihatagan og kana bang kinahanglan pag yung sabton sa pagkakaroon, nganong wala namang gihimo nantong disyerto largo sa Ginoo nga katakos man gid sa Ginoo nga himuon to niyang disyerto, pwede man. Nganong iya pa bang yung gipikas? Okay, una-una atong i-analyze ang prayer ni Moses. Nagsigbagot-but ang mga tao. Unya, niingon dayon siya, ay mo kabalaka, tanawa ninyo kung unsay buhaton sa Dios kanato. Unya, mo na to pila istorya na pikas ang dagat. Nganong gipikas pa man ang dagat? Aron matuman ang gingon niya, tanawa unsay buhaton sa Dios kanato. No, so gipakita sa Dios ang iyahang gahom nga kabalo siya mutunga og dagat. Ikaduha, para mutuo ang mga tao nga diin milagroso siya nga Dios. Ana ba? Milagroso siya nga Dios. Muna nga pare sa to, sige pakitaon sa Ginoo mga milagro, say mag-abot ang problema, malibot batas ng aking milagro. No, maura po nang hitabuas sa mga Israelita sa una niya. Ang Ginoo sige hatag og milagro, pero dali kay malimtan ni mo atake ang mga problema. Okay, so kung ang konsepto sa Biblia, no, mo to sakto tong gingon ni Pastor Jan nga ang gusto sa Ginoo is makita, no, ma-witness nato ang kung unsa kagamhanan ang Ginoo sa tuwang kinabuhi. If you are going to look back sa imong kinabuhi before, kumpara karon, kabalo ba mo nga ang karon nga presente nga panahon mao na ni ang tubag sa imong giampo sa una? Amen? Nag-ampo ka sa una, Ginoo, mahimong tang hayahay ang akong kinabuhi. Karon, this is now the answer of your prayer before. Gusto pagyuggang nga mo asinso, ampo na pod karon. Kay para na pod, ugma na pod. Kung imong lantawon ang prinsipyo sa Ginoo, dili niya automatic walaon imong problema. Hatagan kaniyag pamaagi. Naay usa ka preacher sa balik to sa Facebook. Naay usa ka tawo nga nag-ampo sa Ginoo. Ginoo, tagai ko og bangko. Dili daw na mao nga pagkaampo. Ginoo, hatagi ko og kahoy nga akong himuon og bangko. Kaya ang Ginoo di daw na kabalo mo himog bangko, pero kabalo mo patubo og kahoy para himuon imong bangko nga ikagtalen sa Ginoo, mangayo ka og kahoy. Kaya ang Ginoo is dili na siya magikiro kundi hatagan kanyang ingredients para ma-perform nimo ang imuhang gusto. Oh, mangayo tag 1 million. Ako sa kong kaugalingon, before na ko tubagon si Kuya Samuel, ako sa kong kaugalingon, every time nga musimba mi din kabantay mo karon wala na mi anak ko yog. Guot na mi sa sakyanan yon. Di na yun mi masigo usay kay usay akong mga anak magsumbagay nagkinsay naa sa tubangan, kinsa sa likod. Nagampong sa Ginoo, tagay guro pun mi og sakyanan oy. Kay para kanang hayahayang among pagkuan, di pun mi mabasag ulan then easy. Pero kabalog yung kung ihatag na sa Ginoo, pero dili pa karon. So, and then I put into realization nga, katubang ningon ko nga ang Ginoo di kabalo mo himog bangko, pero kabalo siya mo patubo og kahoy, kabalo siya mo hatag og talent nimo para magpanday og kahoy. Kaingon ko sa kong kalingon, dili ka mangayong sakyanan sa Ginoo. Hatagan ko sa Ginoo og pamaagi nga makapalit og sakyanan. Si Kuya Samuel, gusto siya mangayong 1 million sa Ginoo, pangayo sa Ginoo og pamaagi unsaon makita nang 1 million, kaya dili mo na maghagpong og kwarta ang Ginoo gikan sa langit. Di ba? sa tawag na sa Biblia wala gyoy gihimo ang Ginoo og instant nga milagro gyud nga out of nothing ba? No, aside atong iyahang creation. Pero along the way sa kinabuhi ni Jesus Christ dinhi sa yuta sa iyang pagpakatao, sa iyahang
30 plus years sa kalibutan, wala gyud siya nag-perform og miracle nga instant. Sa giayo niya ang mga masakiton, nagkuha siya glapok, nagkuha siya glaway, iyang ipahid sa mata, usa pa nakita og balik ang buta. No? So dili gyud ingon nga magic ba? Nga parehas karon nga mga mananambal nga makaingon tag gamhanan na gyud sobrahan nga gamhanan. Napa sa Facebook nga naon ka? Isa ra kaagi. Mga tumbatanan dayon pagkauman. Maayo ang tanan nimong problema, no? Dayon basta daghan kayong mga imposible nga nakita nato sa kalibutan karon nga wala na mahiuyon diha sa kabubuton sa Dios. Atong balikan palihog ka man ang buhat or Acts 1 verse 8, no? This is a very good verse nga diin naghisgot mahitungod sa gahom nga gihatag sa Dios nga ni kanato. Naa sa buhat 1 bersikulo 8. Sige, apan managdawat kamo sa gahom. Oh, remember this one, ha? Apan managdawat kamo sa gahom, diha nga ang Espiritu Santo mukunsad ka ninyo. Kano sa ta may mong kamhanan? Sa dihang mukunsad na ang Holy Spirit, ang Espiritu Santo. Og mga saksi ko kamo sa Jerusalem, og sa tibuok nga Judea, og sa Samaria, og hangtod sa kinatumyan sa yuta. The purpose of being, kanang gitawag na to, powerful is to become a powerful witness. Mahimutang gamhanang saksi. Kay mao man gini ang gusto sa Ginoo nga maila ang iyahang pagkagamhanan bisan asat tibuok kalibutan. Kasi makaingon ta ba nga saro no gikan sa unang panahon pagsugo ani sa Ginoo wa pag yun ni di ay matuman nga malukop ang tibuok kalibutan, no? Sa kadaghan sa panghitabo sa kalibutan 2025 na katuig gikan atong panahon na wala pagihapon ma-fulfill, no? Hantod karon himo gihapon ta og pagsaksi. Si Kuya RR abot og dumingan og sinaksi si Pastor Jan bago pa nauli gikan nagsaksi dito sa Negros. So inana kita sa atong mga kaila mga kuyog sa trabaho kauban sa eskwelahan kauban sa atong mga silingan. Naghimo kita sa kanunay sa pagsaksi. Kunya dili ta angay natong ikaulaw or dili natong angay ikahadlok tungod kay we are blessed by a power or gitawag na siya og gahom. Managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad ka ninyo. Kano sa lang ta mahimong gamanan? Kuya dito na ipangutana or man baka? Dugang suggestions. Ang buhat uno otso, nagaisgot nga tagaan ta mo gahom. Ang gahom nga gihatag sa Ginoo sa tinunan, double purpose. Doon ay pagmensahe, doon ay pagpangayo. Mo nay epektibo kaayo nga magmensahe nga ikaw makamensahe dahil makaayo kang mamasakiton. Epektibo kay na aton naa sa to karon. Dili lang nga mensahe ka sa pulong sa Ginoo kun dili magbayo po ka masakiton. Unya sa mga kanang mga mensahero karon mensahe raman wala may pagpangayo kay masakiton. Ano na nay pagampo pero dili sa una nga Literal gyud nga tindog nangayo. at tindog. Dayon wala nga daghan kayong mga mutuo nila kay double purpose man gihatag sa Ginoo sa mga apostoles. Unya karon panahon na ako natanaw nga usa ra man gud ang wali raman bisan pa og mga krusada sa mga sa mga institusyon nga marilyon sa masisde doon na sila yung mga wali-wali pero ang ilang iwali ka na yung madoktrina wala gid sila magbayog kana mga mamaskiton ba wala gid nila ayuha wala mayo pero ang gihatag double purpose na gahom o ang pagpangayo o pagpawali muna ay gihatag sa Ginoo sa buhat o rotso. Sige, atong ipasa ni Pastor John or ni Kuya RR. Ngano daw ang sa panghitabo sa pagkakaron nganong wali raman ang nahitabo wala may pagpangayo. Nga ang gihatag sa Ginoo nga gahom pwede man kamo ayo dayon nganong wala naman na perform or siguro dili ingon nga wala kundi nganong lesser naman ang pagperform o pagpangayo. Ato'y patubag Pastor John. Okay, unahon nato pag-interpret ang buhat o nootso. Siya, apan managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo. O
mga saksi ko kamo sa Jerusalem. Okay. Ang una-una nga ilhanan nga nakadawat ta sa gahom kung mahimo na kang saksi. Okay? Daghang na nagpangayo karon, nag-major sila sa pag-aayo, pero ang gisuko sa Ginoo sa Mateo 10:8 ba na ning siya nga samtang kamo manglakaw man nagpangayo. Bali accidental na siya, pero di po ta mingon nga wa ta kaayo. Napod day gipangampuan para sa gibisitahan ni na napod day pangampuan, pero ang pinaka-focus gyud sa pagpangayo nato is katong pagluwas sa ilahang gikan sa ilang sala. Kay mo magitoy ayuhon ang kalag ayuhon. Ang uban ay butanta lang atong batang healer diha nagapangayo siya makaingon ta gamhanan kayo pero tan-aw nimo iyang listahan mahal kayo 5,000 tong kuan katong lana mo na di ba then napod sila dito juice napod siya mga Latin dito ang uban pod kanang mingon diha katong gingon niya nga anaon ra de pak tumba tanan kuno nya ayo tanan kiri-kiri gayo pero kung imong tan-awon i-registration pa lang daan pila na dito sa Iloilo nag-registration dito tag 2,000 no para musunod lang ka dito para moayo so a form of business pero sa ato adiri ngon nga naglakaw ta sa kamatuoran ang pinaka-purpose nganong hatagan ta sa gahom para mahimong saksi kay matud ba niya sa dihang makadawat kamo sa gahom sa espiritu sa mukunsat na ninyo matud ba niya diha mahimo kamong saksi okay mahimo tang saksi butan ta lang ang tao nga butantag nadugay siya sa Church of God pero wa gid siya makasaksi. Wa gid siya makasaksi. Ang pulong saksi makapanabi ba mahitungod sa kang Hesus, mahitungod sa kamatuoran, mahitungod sa kamatayon ni Kristo, mahitungod sa pagbalik ni Kristo, mahitungod sa doktrina nga nasa Biblia, wa gid to siya gahom. Ngano man mingon na gid dato, igor gid to siya membro rato nga way gahom. Pero kung once makasulti gani ka mahitungod sa kamatuoran sa Biblia, dayon labi na kung mudawat sila, maayo ang ilang kasalanan kay naluwas sila pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagtuo ni Hesus. So gamhanan ta nga saksi. Muna nga kaning ingon nga gamhanan ta nga saksi, ato hinumduman ang buhat 1:8 ang epekto ana mao ang pagsaksi. Dili mao ang pag-ingon lang tanga. Dili ingon nga pag-ayo lang kay niingon dito sa Matthew 18 nga samtang ka manlakaw managpang-ayo kung naay matagpuan. Pero kung usay makaingon bitaw ko diya sa mga hiling-hiling nga mga ministry, ngano di na lang man sila moadto dito sa kanang hospital. Kay tuwa man gyud dito ang tanan. Kung tinuod gyud ng ilang giingon dili pangwarta ba no? Og tinuod pa lang gyud nga mo na ilang mission nga gihatag sa Ginoo nga moayo sila ngano di man moadto sa pangampuan to tanan ditong tuwa dito kay naghigda na yung ebidensya. Okay. Si Kuya Ray po. Kaning ingon sa buhat 1:8 nga managdawat kita sa gahom sa diyang kunsad na nato ang Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo mga kaigsunan bantayanan ba ni? Ang unuhan, ingon ba nga, susihan ninyo ang tanang espiritu. Kung doon na may mga pag-ayo karon, ato nang susihon og iya bigyan sa Dios kay hinumduman nato ang Mateo 7:22 nga Ginoo nagapaayo kami nagahingiling kami mga yawa tungod sa imong ngalan nag-ayo kami mga masakiton tungod sa imong ngalan pero unsay giingon sa Ginoo pahilayo kamo wala ko makaila kaninyo. So mao na no so kung atuang lang taon ang worldly healing karon, hindi na tamatuslayo kanang nasa tumapik. Sa ako nang gingon kaganiya, ang iyang mensahe, di na mubalik ang Ginoong Hesukristo. So against na kayo siya sa kwan, sa biblical. Dili na maong espirituha ang naa sa nga gamhanan nga musulod siguro sa usa ka tawo, no? Dili na siya kwan, wa na maili sa Ginoo nga espiritu. Pero makaayo gihapon ta. Makaayo. Mo na giingon natong usa ka pare ba nga katong taga-Bohol nga pare, insya nga ayaw kay mugtuwa na diha kay ang gahom anak niya is gikan sa yawa. Albularyo daw nga gahom is gikan sa yawa. Grabe po siya maka punterya. Ang Biblia mga kaigsunan, atong lantawon ang ikaduhang Korinto 6 versikulo 2, no? Makapangutanan na sa mga galingon kanus amang gid nato ni himuon nga mahimutang gamhanang saksi. Kanus anato himuon nga
aduna kitay gahom sa pagpangayo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Atong lantawon ang ika-2 Korinto 6 versikulo 2. Nagaingon sa dinhi, kay siya nagaingon sa panahon nga nahamutan gipatalinghugan ko ikaw ug sa adlaw sa kaluwasan ginatabangan ko ikaw. Ani karon ang panahon nga nahamutan, ani karon ang adlaw sa kaluwasan. Wala na tayo laing hulaton pang adlaw. Now is the right time nga mahimo tang gamhanang saksi. Now is the right time nga mahimo tang gamhanan sa pagpang-ayo. No? The willingness of ourselves. Nga na bang willing ta to perform nga mahimo tang saksi. Dili na to ikaulaw, especially ang gisugo sa Ginoo nga mahimo tang saksi gikan aning lugara padulong sa tibuok bisan asa sa kalibutan, no? Ang nasa Biblia gikan sa Samaria, padulong sa Judea, padulong dito sa lain nga mga lugar. Ang buti pasabot sa Biblia or sa atong pagtuon ining kabuntagon nga atong kinabuhi bisan asa man gini maabot ang atoang pagkakita, no? Mo post lang kag isa ka buok, post niya sa Facebook, purti ng daghanang mo comment, purti ng daghanang mo doubt, kasi sayo ka TikTok, kung ba ngayon. No, daghang makapanaway. So buot pasabot na ako, nga ang atong pagkasaksi, atong ampingan, atong ipakita kung unsa kagamhanan ang Ginoo sa atong kinabuhi, nga dili ta mahimong talamayon diha sa uban. Amen? Nga dili ang atong kinabuhi, dili mahimong pulutan sa mga chismusag, marites atong mga silingan. Kundi mahimo tang iwag, mahimo tang ihimplo, mahimo tang suga sa katilingban nga pinaagi sa atong kinabuhi, maila si Jesus Christ sa atong pagkakita. Whatever, unsa man ang ato ang papel sa kalibutan, estudyante, minyo, dalaga, ulitaw, senior citizen, kwartahan, way kwarta, tanan, pwede, we are capable of performing ang giingon sa Ginoo nga mahimo kamong saksi sa tibuok kalibutan. So, maari na ta sa pagpanapos mga igsoon, wag na mo'y pangutana. Nagaingon din ingon nga gamhanang mga saksi, ginatawag kita aron makita sa kalibutan ang kalainan. No? Imagine this one, makita sa kalibutan ang kalainan. Magmatinud-anon kita nga mga saksi ni Kristo, nga magatindog nga lig-on diha sa atong gibarugan, nga mag-share sa paglaom nga anaa sulod kanato. Inigpangutanag unsay imuhang pagtulunan kadapit nagsimba, ayaw ikaulaw nga Church of God ka. Be proud. Sa ako ang mga kauban nga mga maestra, mangutanas lang, anong di man kamo apil o mga activity sa Sabado? Ada, SDE ko. Para madali. Moingon na sila, Adventist, di ka dili lagi. In ka SDE ka, siguradong dili Adventist kay Church of God ko. Kay kung imuingon sila Church of God, maun sa tawag daghan kay silang questions. Nga, sama na. Pero kung imuingon ka SDE, nga dili, siguradong dili Church of God. O dili, Church of God. Dili Adventist. Mag-curious na sila, din walihan mo, makasabot. Dali na kayo pagsulod sa laang. No? Inana ba? Number 3, samtang kita mulakaw o magahimong mga disipulo, atong hinumduman nga gamhanang saksi dili lamang sa sulti, apan pinaagi usab sa atong mga aksyon, sa atong mga buhat. Dili lang pinaagi sa pulong, kundi dili pinaagi sa atong mga buhat. How giver you are. Unsa ka ka-giver sa uban? Unsa ka ka-helpful sa uban? Unsa ka ka-diligent sa uban? Kabalo mo ko sa word nga diligent? Ha? Kanang gitawag nila extraordinary diligent. Bisag walay naglantaw, buutan yung kapirme. Kano sa mga buutan? Kanang naalay naglantaw? O wala, walay naglantaw ron. Basta way supervisor, tulog-tulog lang maestra, walay school lead, tulog-tulog lang. No, manay gitawag ko extraordinary diligent. Bisag walay naglantaw. Bisag pag wala ang asawa din na, kita mo agbay og laing abaga. Bitaw. No, so inana, be faithful. Ang uban pong mga tao ko nasubrahan pod. Laban jud ayo gayos politiko. Mangaway na og igsuon kay ning laban sa politiko. Nasubrahan, di na pud tumayo. So mana mga panapos nato no, ingon nga mga gamhanan nga saksi ginatawag kita aron makita sa kalibutan ang kalainan. Ang ikaduha is lig-on diha sa atong gibarugan
nga maga-share sa paglaom nga anaa sulod nato atong i-share sa uban ang unsa atong nakatunan. Ang ikatulo, samtang kita mulakaw og magahimong mga disipulo atong hinumduman nga gamhanang saksi dili lamang sa sulti og pinaagi usab sa atong mga aksyon. Dalay ko ng Dios, magapanalangin siya sa ato ang pagtuon, manindog ta magampo ta alang sa pagtapos. Magampo ta mga igsoon, amahan nga balaan, daghang salamat sa amoang leksyon, daghang salamat sa pagtulunan, daghang salamat amahan sa higayon nga gihimo mo kaming mga gamhanang mga saksi, daghang salamat Father God nga diin makahimo kami sa pag-share sa amoang kinabuhi dito sa among silingan, dito sa among mga kauban sa trabaho ug sa tibok naong sa yuta. Father God, panalangini kami nga pinaagi sa imuhang proteksyon, pinaagi sa imuhang panalangin, maila ang imong gahom sa among kinabuhi. Makahimo kami sa pagsangyaw sa maayong balita, pinaagi sa among mga binuhatan, ug bisan pa amahan sa mga pulong nga among nakatunan, amo kining mapalapnag, amo kining ma-share ngadto sa uban aron sa ingon niana ang among mga kaigsunan makabalo ug makaila usab nga kanimo nga diin ikaw ang manluluwas, nga ikaw ang gamhanan ug ikaw ang provider sa tanan. Daghang salamat Father God. Nining higayon nga imong gihatagan ni kanamo among gibalik ang dungog ng himaya pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen.